Hala, grabe kanindot sa view, guys. Oh, tanawan ninyo. Padulong may panggaw ha. Panggaw ba palubukid katong tubig nga. Unsa na siya nga tubig? Ikan sandayong flowing water. Oh, tanawan ninyo ang view. Mo ni siya ang Limot Village. Oh, ito. Paliho ko video ba? Tuwa dito. Okay, wait ha, wait. Antawan ninyo video, guys. Dagan man. Da, wait. Maligo may kainit kayo. Pero man pudaya puruga kay. Bulkang kuan man eh. Mount Torong-Torong. Ang tawa dito walang tawa. Hello. Perfect cone sa Mount Torong-Torong. Makita di diha. Kita kaayo. Oh. Padulong magtanggaw. Oh, model. Model sa Mount Torong-Torong. Muna siya yung Mount Torong-Torong. Padulong nagdigo panggaw, flowing water. Nadiya sa ubos, nindot kay ng sapa dira sa ubos. Oh, wala siya bulkang mayon nga gamay diri sa tubod. Wala nang tao. Katong man nga view unta o katong bukid ba may gusto na ko ipakuan. Sige later ha, ito ang kuano ni post nato ni.